Diri noy. Ay, Noy! Noy! Ay ko disturbo. Ay, Noy, dili ko. Kay ayaw pagsaba kay magsugod na kog panambal. Ay kabalaka. Ayaw mo di ka kung sa may gani problema nimo. Ay, tempasa Wala. na. Ayaw lagi pagsaba. Natiguhon ti kanay ako ang tambal ron. Dili ko mo surrender. Ug di ka maayo. Sana all. Tanang power na ko akong gamiton, maayo lang yun ka. Sayang kaayo. Huh? Kanang. Oh, ay saba. Kaya ako nang sugdan. Iyaw ka bala ka, maayo na yun ka. Sakit mong buko-buko, no? Taro kaayo. Ay, Noy, unya lang Ay, ba? sig saba. Ay, Ay, love. Yan na lang ang kamot ikabalaka. Maayo ra jud lagi ka sa ako ang panambal. Ako ang banggiitang manambal diri bisan pag imo ni pangutan-on. Gago! Yo. unya na Noy kanang. Ay. Kanang Noy ka lang. Ayaw sunga. Ayaw sunga ninyo ang akong pagpanambal. Kaya unsaan nimo pagkaayo? Ha? Pinagkaayo nimo. Dalhon ti ka bisag asa. Wala ko'y customer nga dawaton ron. Ikaw ra akong dawaton og tambalan rong adlaw. I-cancel na ko tanan. Ha? Cancel na ko tanan. Para maayo lang yun ka. Ikaw diha, tanaw lang. Ayaw sige react. Dili man gud Noy kay Ayaw lagi. Maom ka rin atong tambalan. Unsa man ni siya? Kung sige man nag-react noon. sing ano ka Noy. Okay na. Dibaw ko. Okay na yung paminaw, no? Okay ra man jud ko. Ha? Okay ra ko. Na okay na. Dali kayo sa kung pagpanambal andaan. Na okay na. Maaman to ang last. Ayaw, di ma. Ano ang final. Ya. Unya ra gud Noy ko ano ang gud Noy? Higda. Higda. Higda gamay. Oh, higda gamay. Ngano mo higda man ko Noy? Ay, kabala. Ay nga pagdaom na nimo Noy. Ay Noy. Ano man na Noy? Ay, kubot isa ko ang pagpanambal. Naunsa man siya. Dili man gud Noy kay Noy. Ay nasa. Di man ako magpatambal. Ha? La! Dili na mo ay magpatambal Noy. Ay nauna man. La! Ha? La! Dili day kini. Si Lola magpatambal. Asa siya ginawa? Nanambal ani da. Aray. Ay, aranay. Ay. Di naman ni Mada. Magod. Kira na Noy. Uy, mauganin akong gipakuan nimo Noy sariyo. Di ni kayas kung power man. Dili man kay bansay kay mananambal niya tanan sakit Di maayo. yung lugar na. Ha? Na kini di naman kayas kung tinuod na maayo kung manambal pero di naman kayas kung power. Kaya lagi na ko daw higda ko. Ay dili eh. Nganong higda man kala. Dili na kayas kung power lang nya. Usa pala ka nang daghang kay kog schedule na Ingon biya ka nga wala kay laing ko ana. Ako lang gay. Dili eh. Kanang Iningon sige ka na vibrate ako, akong biya. cellphone. Nga wala Daghan na ka kay ni lang marami customer. kasagatos na sige vibrate. Dagdagan ko schedule. taon na Noy kay Lola, kinuwi kayo. Di okay ra na oy. Sugdan na Ayun na daw. naglisod og ginawa. Oo. Ayun na lang ginawa para dili ka maglisod. Higda. Ay, nang higda didi. Sige na lang. Di na. Para maayo ba? Di mo talab akong power ana lagi. Oh, nangalaya o tanawa. Nalaos o, tanawa. Mailhan na nimo. Kaya itong bali na ko. Daghan kayo. Kanang Waadto day ko dito sa unahan kay napay nagpatambal diha. Ikaw wala na magpatambal Noy. Naa. Anis wayir. Dili na. Ayaw kung sa kay. Mo gyapon. Di na mo talab. Ayaw tanaw, luoy na kayo basag ingani ganina ang udlot na dili na kayo luya na kayo. Di na mo talab ang power nako.
Mailhan na kay diri man ako gi. Ikaw bansig, ikaw manambal, tanong sakit makayo. Dili. Adik, dili na lang. Di ay na, mao na na. Di mao naman ang yuta, ay na na. Ilubong na si yuta di. Di, kanang kanang naidaghan dito ang kanang mananambal, panguha lang mo dito. Di na ko ha.